mas maayo maningkamuta nga kitay muuna, mubuhat sa maayong buhat ngadto sa atong isigkataw, nga kitay maningkamot muuna sa maayong pagtagad kanila, nga kitay maningkamot mangita og pamaagi nga positibo ng atong pagpuyo og pakiglambigit sa uban. Mayong adlaw kanatong tanan magkakaigsunan ko diha ni Kristo. Ako si Father Pio Macabenta, ang Rector sa Holy Redeemer Provincial Community sa Redemptorist dinhi sa Cebu City. Welcome sa atong inadlaw nga palandong sa pamalandong sa pulong. Karong adlaw ang atong ebanghelyo naghisgot bahin sa pipila ka importante nga mensahe. Una, ang golden rule. Do to others whatever you would have them do to you. Kani pahinumdom kanato nga mas maayo maningkamuta nga kitay muuna, mubuhat sa maayong buhat ngadto sa atong isigkataw, nga kitay maningkamot muuna sa maayong pagtagad kanila, nga kitay maningkamot mangita og pamaagi nga positibo ng atong pagpuyo og pakiglambigit sa uban. Kay pinaagi niini ang tanan nga maayo mobalik usab nganhi kanato. Ang ebanghelyo naghisgot usab bahin sa pagsulod diha sa sigpit no nga pultahan. Kini nagapahinumdom kanato nga dinhi sa kalibutan kinahanglan maniid ug mupili ta sa unsay maayo, unsay sakto. Bisan kung kini nagpasabot nga dili ta mo uyon-uyon lang sa unsay popular diha sa atong palibot. Ang ebanghelyo usahay unpopular diha sa atong katilingban, pero kani ang tinuod nga kahayag o kini ang tinuod nga giya nga maghatag kanatog kaayuhan. Pasalamat ta nining kahayag sa pulong sa Dios, ang pulong nga kamatuoran.